Good morning. Naning time guys, ni ako sa Hagna Buhol. Nag-standby mi aning Jollibee guys. Paghuwat sa panahon nga mularga ang among gisakyan nga barko guys. Ni ami ani gahuwat kay pa man mo larga. So nanihapon mi ani guys, padung na mi ani sa nami sa Binyo, naglingkod na mi ani. Gawat na mi sa among order o manihapon na mi. Pinakalit niya akong pag-ato sa Mindanao guys, kauban sa ko ang pinsan. Importante lang kaayo ang adtuon o a few moments later. Away kakulian guys, nakasakay na jud mi sa barko. Nagpahilo na mi dito sa ibabaw. O tingali. Sa di madugay guys, mularga na ning maong barko. O matod pa. Mugikan og alas 10. Moabot ko dito sa Butuan mga alas 5 sa hapon guys. So mag-apot ta guys nga way kakulian ng atong biyahe. Miss na nako ang Mindanao, so nanghinaot ta guys nga tagaan ta sa Ginoo og maayong biyahe. Pila na katuig guys, wa jud ko sakay-sakay og barko karon pa jud ko nakasakay na pug balik. Natiguang na lamang ko karon na pug balik sa barko. Sa una guys, bata-bata pa ko. Kasakay man ko niini pero nabaguhan ko guys. Pero kala sa Ginoo guys, wa jud ko dagat ta. Kay murag anat man pug dagat, so wa jud ko dagatan niini. Kulbaan po ko ani guys, so view kay wa may nagi-view aning nagi-video aning sud basig buyagon ko ani guys, mo nang wa jud ani magtindog-tindog, galing ko dako ani ga view. Kay natinga ko kawa jud ga isa-isa og cellphone aning mga pasahero, murag ako ra matingali, murag naikog ko guys, nauwaw ko. Kay padong Mindanao. Murag way kuan og cellphone ani guys, kahatig tingali gabi na. Basta kasi para nako guys, naninga jud di para jud diri sa amo ang dapit sa Bohol nga sus daghan gid kaayong mag video pero diri wa jud ko kita ani guys. Murag ako ra jud mo na nga nagpanuko jud ko ani og video kay sige na mubuyag nako. Pero kala sa Ginoo guys, wa man po hinuoy ni buyag. Pero wa jud po ko kay matu guys, kay naniid po ko kay unsay kuan aning dapita kay ini ignorante lagi ta. Galingkod ra ko ani, giingon ako sa unahan, wa jud magsuroy-suroy kayo ani, galingkod ra jud ko ani ga video kay hadlok jud kog bujagon ko ani guys. Mo nang hala padayon sa gabi nga ko ga video ko kay iyot lagi ko na ako yung moments aning dapita. Puhon makauli na ko ani maka video ko ninyo, makahatag ko niyo og pagsilip. A few moments later. Ni ana jud ta guys sa yuta sa mga saad guys. Iabot ang jud ta. Ni so mi sa nasipit guys. Para na kong lipaya guys kay ni ana jud ko sa yuta sa mga saad ang Mindanao. So manindot kay silag view kaning dapita guys. So wa jud ko mukawang ni video jud ko aning dapita. Alas 5 o pasado alas 5 guys, ni sud na sa nasipit ang maong barko.
Inanay na siya nagdagan padung dito sa may pier na Kinta. Ato makita guys ang maanindot nila nga view. Mao ni siya guys. Daghan tayong nahibong nganong niabot ko aning dapita guys, pero do na lang ko'y giasisan nga kasent na ko guys mo nang niabot ko aning dapita. Nagpasalamat po ko guys kay nakabalik ko taak aning dapita guys. O nagpasalamat ko dako na nakabalik ragyog ko sa Mindanao. So guys, dinhira na ako putlo ng akong pagpasilip sa video guys. So daghan kayong salamat sa inyong way puas nga pagtan-aw sa akong mga videos. So ako mingon, bye bye.